Usa ka maestra nga ni serbisyo isip Board of Election Inspector mireklamo batok sa usa ka barangay official nga miharas kaniya sud mismo sa polling place. Munangop siya sa Comelec aron maaksyonan kini. Si Nico Serino sa report. Desidido ang BEI nga si Maria Ethel Mahinay nga musangat og reklamo batok sa ilang barangay councilor sa Sudlon 2, Cebu City. Matod pa, nasuko ang konsihal dihang may giasistihan siyang illiterate nga babay sa pagboto. Matod ni Mahinay, siya ang gitudlo sa ilang chairman nga mutabang sa maong babay sa pagbotar. Base sa general instruction sa Comelec, kung way pamilya nga kuyog ang botante, mamahimong mutudlo og laing tawo nga mutabang sa pagbotar sa usa ka tawo nga di makasarang. Apan giingong gibaharan siya sa barangay official nga ipatangtang gumikan sa gihimo niini. Bantay lang kag makadaog mi kay patangtangan ti kasi imong trabaho. Kulban ti kag kaldero. Nya pag gawas na niya sa room nakadungog akong mga kauban nga BEI nga pabitay pa jud kuno niya. Nakablotter sa minutes of voting ang pagsud sa opisyal sa polling place nga gidili sa balaod gawas lang kung sila mubutar. Ni-assist ko sa illiterate. Maura na yung kasukan ako. Gatoo siguro siya ng nikas ko. Dili usa panganlan sa GMA News ang barangay councilor kay wa pa kini makuhaan sa habig. Nico Sereno, Balitang Bisdak.